Yung buntag mga higala, grabe ang hangin gabi eh. Kusog ayo nya, nag-ulan pa gyud. Unundang ra pod kadyot. Samtang nagkape-kape mga higala, anhi mi diri sa buntod. Madungawan ang Butuan City. Buena Vista, Nasipit, Atbang, Tubay. Lantaw ang dagat. May lang adlaw ang oras karon ko ano man ang oras sa oras alas 6:15 sa buntag. Lantaw may dire mo ni nga mong sistema dire, malantaw ang siyudad sa Butuan. Gabi nindot kay diri lantawon gabi kaso lang wa ako ka video gabi kay nag-ulan man gud. Nindot kay diri kay ang mga klase-klase nga color sa suga ba sa siyudad sa Butuan, klaro kayo, nagkutitap-kutitap. Lantaw ta diri. Di mo na yung makita diri diri ta sa pikas mo lantaw. Diri punta sa unahan. Apa ni ang malantaw. Ni ara mga higala. Wow, kana dagat. Ano Butuan, Buena Vista, Butuan, Atbang Bukit, Tubay. Klaro kayo. Ada mong gi lampasan gahapon nga dalan, mong gitas-tasan. Padung ni diri atas-tas padung na dito subay na sa Tagaytay. Mo naman ang sapa diha sa ubos among pamanaan og kasili. Padung dito sapa kana da sa ubos lasang na pero di lang kayo maklaro kay kuan man kadang medyo nalawom ba dito pod naana pa man dito lasang gyapon. Dre kapi-kapi pagka nindot kayo og plastada makadungaw gid ba grabe pagkaayos kayo kuan man siya mo adjust lag iya ba ang video mo adjust lag iya sa hayag. Adohoy! Wapo ako! Adohoy! Pag kanindot ang adlaw hangin-hangin ba gyud? Kusuging hangin gabi may kusuging hangin. Ay murag nalos ba ay patak na. Ya may nindot payagan, no gray. Diha may payagan ba para yung hangin bitaw. Kapaw ra butok style. Butok style. Ito ang imbandi mga igalaw. Ito ang sityo. Imbandi. Klaro kayong bato sa imbandi. Bato ba na? Kanang bato na. Butok sa kataw. Sige mo tag butok. Nagis. Kuan na saugan. Gikan sa yuta ang saw. Niya isang ko na kayo ta. Kapaw mga hangin. Patag ba? Patag na ana ba? Ungtod na po dito to. Mo lagi ang tubig pag mulan.
Mo gayeng ang sawga na. Mao na manghigala ang mulantaw nato dira. Ni pag susubos mo ba? Pag kalami kayo. Araw kayong dagat. Solar ni mama mansanda siya. Nindot diri solar, magbutang tag solar. Naiwak ni subida. Hangin no. Nagkonses hangin to ra. Ang uwak sa iwas uwak. La, Hangak ko yan. gihangak siya, gihangak. Di ba siya ka-atraka sa hangin? Tara isa na. Naray sa si. Harapan. Oh, dara. Ala. Dara. Ala. Nakasukay sa hangin mo tawa. Di siya ka-atraka sa hangin. Yalhalan pa. Gihangak. Tanawa, naganganga. Di ka malhalan Ala. na palit sa hangin. Pauyo na po siya sa hangin. Nakabaking pa di nilak to dito siya diri. Usog na no kayang dagan pa anhin niya. Hey dagan. Hey dagan. Ato durang dagan. Gani wa kami usog kayo yang langoy diri.